Hello everybody. So for today's video guys is itilawan ako ning Cobra nga red. So sa Cobra guys, ang akong pinaka-favorite so is yung yellow. So katong yellow akong paborito sa Cobra, and then ang green dito kong ganahan. So kani since wala nahalin, anak ko na basta dili mahalin kita ang tiginom. So mo na kinabuhi maninda guys, pag dili kani mahalin imna na lang kaysa maabtan pa kag expiration. So murag wala man dyan ang ita og nga itong diri sukat yellow pero bira na lang gani na ako'y green o red, wala kay nangita kay kadalasan katurang sa botelya. So bago ba ma-expire giinom na nako una-una. So ang lasa ni kay murag sting nga pula, strawberry o berry energy blast. Berry blast day, berry blast. Same lang siya og lasa sa sting kay berry berry blast man gyapon tong sting, so mao lang ni siya lasa. Cobra nga red og sting nga red. Unsa ma? Pila? 100. Ang sting nga pula og kani mao lang siya lasa. So ako na lang nag-inom kay wala halin niya. Mura gusto po ko tilaw ana man jud na. Basta nanindat ta tanan natong tinda atong tilawan kay resulta nanindat ta nya wata kan sa lasa. Cherries. Bira lang ko nag-inom ani guys kay kadalasan akong ginainom katong yellow. Mas tamian ko sa yellow. Mahal pa naman kaysa ma-expire. Ato ng tirahon dahil. Kaysa ma-expire, ato ng tirahon sa pagyulat. Mula gini, basta mo na yung tindira guys, yung tindahan, purdoy yung tindira. Ay, tindahan dahil. Basta kani ganun yung patindirahon guys, yung tindahan, purdoy ang labas yung tindahan. Sabog salay, malum. Bye! Kay na ay magpa-cash in. So, need na ko ang cellphone. So, bye-bye sa.